Sa kabundak dara mga bisdak. Agoroy, welcome mo diri sa ato ang Real Talk nga chika kinasing-kasing nga istorya kaoban ninyong kuanti walay char-char diri mao ni ang Kuan on One! Og syempre, grabe dahang salamat jud first of all dahang salamat sa inyong mga suporta jud mga kuan ni Zens. Wa gid koy maingon kundi daghang salamat ang Ginoo naging mobalos sa inyo kay grabe gid inyong pagsuporta sa amoa. Karon siyempre karon di gyud magpapildi atong mga Gen Z. Kay katong mga naaging mga adlaw atong mga guest kay marag mga kuan man to mga Gen A. Diyan mga tiguwang na gyud. Kani kay Gen Z na gyud abot gyud sa letter Z. So karon di gyud ni basta-basta atong guest karon kay kani siya duol pud kay ni sa kong heart kay kaning bata ni nakiilan gyud ako ni sa daghang show nga nag-uban mamo. Buutan gyud ni siya nga bata. Og kani siya is a promising actor. Promising actor siya kay hilig na siya mag-promise. Dili kay grabe gid kini mo acting, gwapo kini mo acting og aside sa gwapo ni siya, mao ni siya ang golden son ng Cebu. Walay lain ko ni si Kyle Ichari. Hello, maayong gabi, maayong buntag kung unsay oras sa inyo ha. Kamusta naman tanan? Ay, kanang medyo kuan kabalo mo, medyo kanang napagaw pa si Kyle pero gihatag gyud niya iyang time sa ato Kay gitugnaw po siya dinhi Kyle. Tugnaw lagi ko. Tugnaw na kayo nya naka-turtleneck ko. Mao kay tugnaw lagi kaid gyud diri malagot lagi ko sa among kuan oy pero kay siguro nakabayad ni kuryente. Pero Kyle, welcome diri as atong kuan on one. Daghang salamat kayo Kyle. Thank you kayo Ate Melay, nakakuyog na jud ko. Actually fun fact para sa mga nagtan-aw, gi-request jud ni nako eh. Yes. Katong ni Antomig Bohol para sa festival, Oo, katong festival sa first na caravan sa Bohol. Nagtan-aw ko sa tanan trailer. Ingon ka human na mo sa season 1. Ingon ko, ngano wa mo ko naka-appeal diha? Anak ayo ka sa Kyle. Ngano wa mo ko naka-appeal? Kapasa kaning among pagkuan pod ikaw ang pinakauna Yes. diri Pero kabalo ka Kyle no na happy jud ko kay gusto makabalan sa tumakuan ni sense ba asa kay kadapit sa pagkabisaya kay kani naiuban pod nga kabulo nga Bisaya dai na si Kyle. Wala. Sa tinuod lang mas Bisaya jud akong pamilya kaysa sa Amerikano. Wa mi Amerikano sa among dugo. Pero akong papa taga Cebu ug Bacolod. Akong mama taga Cebu jud. Akong papa ni dako siya sa Bacolod pero pagka high school niya na siya sa Cebu. So mo nang actually, mas nindot ang Bisaya ni Papa kaysa sa iyang English. Sorry, Papa. Uy, pero rock and roll kaysa papa nimo dito ni mo nakuha iyang imong pag-rock and roll Sa buhay. sa kinabuhi ba no? Kinabuhi na ako. Si mama pud nimo is a very very strong woman gyud nga ako ang Oo, nakilala nga tao sa tanang kalibutan mama nimo grabe imong mama. Kay makauban maguna ko ni si Kyle sa una magis bata pa rin gini si Kyle. Magis sa magandang buhay. Kabulo mo si Kyle ang pinakaganahan ko siya kanang dali lang siya maghimamat og tawo ba. Kana bang muhay din siya sa mga tao, dili ka maupi sa iyaha kay kung naa ka sa sulok, yadyo kang duolon. How are you? Mahadlok lang ka kay English lang. Pero, yadyo kang kamusta, okay lang ka din ha? Naon jud ka niya. So, that's what good to Kyle ba nga kanang dili gud nimo na bag-ohon Kyle kay mao gyud na ang nagustuhan sa imong mga kauban diri sa trabaho. Thank you, ko auntie. Pero kamusta man ang Kyle karon kay nakita na ko mga last month nagmotor-motor mo sa imong papa ingon ko pag amping Kyle ha. Hanap ko. Nagmotor-motor mo. Nagmotor-motor mi ni Papa dito sa Amerika. Sa among bucket list katong bata pa kay ko. Actually, pinaka-first na akong ride, na long ride, kuyog akong papa, gikan mi diri sa Manila, ni Antomig Cebu. Hoy! Nagmotor Motor mi. lang na? Motor Angkas na. ka? Roro. Dili, na ko yung motor. Hoy, grabe man dai mo ka-adventurous imong papa. Muna akong nakuha sa akong papa. Akong pagka-adventurous. Oo. Nausa man si mama nimo? Okay naman sa iya ha. Bata pa kay ko, 2 years old pa gani ko, nagmotor na ko. 2 years old mo na ang gift ni Papa sa ako. Murang gamay na 50cc na motor. Anya, pagka 3 years old na ako, gitangtang ng training wheels. Pero, muna nga mong bonding ni Papa. Cool kay mo ba? Cool kay mo nga family, no? Cool. Adventurous ba? Kay you only live once ba ya? Ay, mo diba? Yulo-yulo lagi sa Yulo-yulo. So, tinuod bitaw na nga you only live once. Na. Pero siyempre, kamusta namang kakaroon og imong pamilya ka nang nakakuan na pa nang okay na ba? Kanang inyong heart, kamusta inyong status sa inyong heart karon? Siyempre, lisod gihapon.
kada hunahuna na mo kang Bella. Pero wa man siya ni sa pagkabisaya ni. Wa man siya nilakaw sa amo at she never left. Mo nang among na feel na nara siya gihapon sa balay. Mukuyog ra siya gihapon sa among mga lakaw na may mga stuffed toy sahay na ang stuffed toy ni Papa sabit niya siyang motor. Ang sud sa stuffed toy ang buhok ni Bella. So murag nakakuyog siya sa akong among motor, among ride. So sa among tanang gibuhat na ragyapon siya. In Jesus name, salamat Lord, amen. Kanang nalipay ko ba kabalo mo, dapat good ni silang i-idol ilang pamilya nga naman. Kay ako ga-follow mo ko sa Instagram sa iyang mama na makaingon jud ko grabe ka strong imong mama. Oy, ang uban ba nga na mo agian nga na Kyle, mabuang na oy. Pero ikaw kamong family no, ang papa nimo nakita nako nga kabulo gid, very mature gid ninyong gidala ang inyong problem nga to, and siyempre di magyud na maiwasan kay dito magita padulong tanan. Pero kamo, you handle it very well. So, kung naamay mahita ka sa atong mga nagatanaw karon, sa atong mga paminaw, kung naingan ang mahitabo, tanawon lang mo. Tanawon lang inyong pamilya nga makaingon na sila, magayon nalagpasan nila, unsa na lang mi. Di man good me perfect na pamilya. Kay ba mo ko dili perfect ang pamilya, pero like I said, you only live once, and that's something na gitudlot ni Bella sa amua siguro. Mo nang iya message sa amua, don't take life for granted. So we just have to move forward. Just live the way Bella wants us to live. Amen. Mo. Kina-guess na mo si Bella sa una sa Magandang Buhay. Buutan nga bata, magsigigila ka iyang kuya, mamiss niya. Murag jog anghel. Murag anghel gyud. As in, murag tapos angelic face kayo, grabe Lord, thank you Lord kay kanang na-experience na tong isa ka anghel sa kinabuhi niya. Mo na lang ako masulti. Thank you. Thank you so much kayo Kyle. Pero kani naamag tay topic diri asa kuan on one. Di ta pwede nga maistorya na ganang bisag unsa nga under the sun lang ta. Atong topic diri kay nakita mo gud mo nga isa man ka sa mga hang karon. Hala ka diha. Daghan kayo ka na maghuy na kanang muuli kong kanang Jensen asa huy si Kyle atiba. Gwapo gid ba si Kyle? Na makaingon na jud. Akong maingon na lang na kanang mangutana sa akong mga pagumanggon nga gagmay mga bata ba. Gwapo jud kay na siya. So karon sa imong kagwapo daghan jud gusto nga kanang makipag-date sa imuha, daghang naka-crush sa imuha. Mao bitawng kanang magmulusyo ka. Pero ano nga namang katong mga uyamot nga mga tao dito, ma-date mo to. Nganong di man? Di ta kay baw. You never know, di ba? Di ka kay baw. Wow! Uy, nani pag-asa ang mga kuanisens na nao. Kuanisens. Mga Gen Z, pag ready mo kay pwede daw mo. Pero kani. Atong topic karon is Gen Z dating. Wala. Ginaseryoso pa ba daw karon sa mga Gen Z ang pakikipag-date, ang pag-date sa mga kanang mag-uyab-uyab? Ginaseryoso pa ba daw na sa mga Gen Z? Depende ra gyapon na sa tao. Para nako. Ang lain lang siguro karon na may social media na natay access sa atong mga crush. Dili pareho sa una na kanang dili ka message, di ba? Di mo makitaan. Kinahanglan mo adto kasi yung balay para kay baka unsaon niyang pagkatao, di ba? Yeah. Pero karon tanawon lang nimo sa Instagram kung kay baka kung asa siya, kung sa ganahan nimo sa iya, di ba? So siguro importante ra gihapon ang dating nara na sa tao para sa ako. Importante ra gihapon, it's just mas natay access man gud sa mga tao karon. In fairness, na-i point si Kyle. Kani man gud atong istoryan karon ng mga Gen Z o mga inahan sa mga Gen Z ha. Paminaw mo kay kani istorya na to about para sa mga Gen Z is i-understand sila. I-understand sila more og nganong ingani ilang mga behavior towards dating og nganong magkilig-kilig sila because kita man gud is a support system sa tong mga anak. So ingon si Kyle nga kani daw is grabe na tong access karon kay sa unang panahon baya moadto jud ka sa balay ang uban gani kay murag stalker ni murag pa-killer na ka ni murag nakakras na day nakakras naman ko nakakras mo ko ipapriso te ka ba uy nakakras na maguna siya sa imo ha. So mao na ang kalahian karon makuha day nato tanan ang mga access nga atong gusto sa ato ang crush. So naay unang pangutana diri para sa imo kana bang giunsa ba karon sa mga Gen Z ang makipag-date kay naamang goy uban kanang dili na mananghid sa mama, di na mo adto sa balay, di na magharana-harana.
kanang murag diretso na ka sa babae. Ako? Unsa una Giunsa ko? ka oo kay basig ka nang naibal makarelate din na ba? Mo respect ko sa kung unsay ganahan sa babae. Mo na nakabase ra sa iya ha. Kay syempre kung unsay ganahan niya mo nang sundon dapat. But it works both ways. Dapat mag-adjust jud ang duha ka party. It takes two to tango kumbaga, 'di ba? Sayaw da ini siya. Sayaw di ini. Parang ana day ko. pero para sa ako kung niligawan mo, sorry, yung Tagalog pagyapon ako. Kung unsay ligaw sa Kung Bisaya. manguyab. Kung manguyab ko sa babae, kinahanglan manguyab sad ka sa iyang mga maguwang. Ay, so maurag gihapon di ay. Mami Mo yung gitudlo sa mo yung gitudlo ni mama ug papa sa ako Okay. So kita ma-misinterpret lang nato kay feeling nato kasagaran ingana na ang mga Gen Z karon pero sila ang I love kung paano sinabi ni Kuan ba ay natagalog na pug ko. Gusto na ko nga giun sa pag-ingon ni Kyle ba nga kanang irespeto niya kung unsay gusto sa babae. Oo. So kung Mo ang gusto, importante kung sa'yo that's gusto very niya. good. Kaya kung gusto sa babae nga, istorya ako mama, una. Kung dili day gusto sa babae, kung kita sa diri-diretso, di, irespeto niya. Benefit kay sa lalaki. Kung anong babae, kita lang sa ayaw sa babala si mama. Diba? Pero, para sa imuha, kay sa unang mga panahon kami ng mga tiguwang, takag na sakit ang Ayaw karon. tiguan. Kani mga Gold, kani beauty. mga wanggits sa una mo gud mga MU mi mutual understanding kanang ana mi sa una kanang pag magkanang Karon gihapon oy na Ano, gihapon gihapon ng mo? MU na. Oh. so nagyap pag kanang kami kayo sa nakanami sa isa ka event o sa lugar magtan-awan na lang ay nagibog na slow motion dahin ba ingana Pero lain man gunin yung MU sa una nga kung panahon ikumpara sa mga Gen Z karon sa tinuod lang. okay Na yung mga MU ba na mo ingon-ingon na sila MU para walay label pero mo nang red flag na para sa mga mo yung tawag na para sa ako ganahan ko kay Uy, kay maigi kay sa mature ba? Di ganahan ko ba kay kuan gug ka kanang nagug ka sa Gen Z pero wala ka lagi kay respect sa mga babae. So iba gyud ang MU sa inyo nga karon. ang dili dapat inana pero ampot mo nahitabo na mo nang ang mga Gen Z karon there's so many different terms sa dating. Di kakaibaw unsay tinuod unsay dapat communication is not the best pag sa mga Gen Z when it comes to relationships and for me mo yung pinaka-importante ang communication. Communication gyud kay actually kamong duha nagrelasyon mo sa usag-usa kay naamoy nakita sa usag-usa nga kanang something nga special sa inyong communication. Pero pag mawala ng communication, di na mo magsinabtanay gyud. Mo yung problema sa MU kay feeling nimo dili na mo MU kay gibuhat ninyo tanan nagibuhat sa mga mag-uyab. Oo. Pero wala gihapon kay okay ra sa usa ka tawo na MU ra gihapon mo para dili label mo nang mo ni pangit dai karon sa mga kuan dai karon sa ato mga Gen Z kay sa una ang MU nato awanay lang gyud MU lang sa man ni mutual understanding or mutant understanding sabi lang mutual understanding lang gyud kanang ana lang gyud okay iba na magitong uyab kay sa una magulitan lang kagkamot ipakasal na sila ano gana sa mga lola na sa una pero karon medyo nagluag-luag naman gamay karon mas sobra pa nga niluag kay ang MU dai sa ilaha dai sa mga kabatan-unan dira nga mga inahan nga mga kuanizens is mas ning kuan pa ning lalom pa gyud nga kanang sila pero MU na gyud wala gyud sila label kay di na sila magbutag label kay basta MU lang sila nag-understand lang sila sa usag-usa ing ano do mao pero dili dapat mo yung problema sa mga relasyon lagi mga communication kinahanglan. Communication is the key paghihapon. Yes. So dapat ikaw kay lahi-lahi maghihapon at di ano di ang mga relasyon no. Pero dili na para sa relasyon lang na mag-uyab para na sa tanan. Sa relasyon. Amigo. Amigo. Katrabaho. Kapamilya. Communication jud. Communication is the key gyud. Tama gyud kada Kyle. Pero kani naapabod ba sa inyong mga Gen Z ang ginatawag nga bro code? Kay sa una ang bro code man ang ginatawag sa una kanang pag amigo ta nya kanang
Kada lalaki po ko amigo tong tulo tas na akong uyab nagbulag mi sa akong uyab niya. Kani akong uyab, di na gyud nimo ni kay bro code ba ta. Di nimo ni pwede uyabon. Pati ka na isa ka amigo na to nga cameraman. So di gyud na pwede uyabon. Karon kay unsa man sa Gen Z, naa ba mo'y brokod? Dili. Sa tinuod lang gihapon na sa inyong pagka-amigo. Nara sa inyo. Communication ra gihapon na. Communication. Para sa ako, oo, usahay dapat dili nimo hunaon-naon, dili kinahanglan sultion sa imo ha. Na dapat dili nimo storyahon na ning babae kay ex bayanin ako. Pero depende ra lagi sa inyong pagka amiguhay. Yeah. Muna. In fairness sa imo Kyle, no, open jud ka. Nakita na ko sa imo kung usa ka open-minded. Kinahanglan. Kay nga naman, kanang, di magudi mo gusto nga masira ang relationship because of that code. Or di mo gusto nga kanang may misunderstanding tungod ang mga ginahimo ninyo nga standard sa mga code. So, ikaw, nasa inyong usapan lang na siya. Kung dili Kung na. dili. Kung di. Pero sa mga Gen Z karon siguro medyo dili na pud kay na siya murag kasing open na pud nimo ang mga Gen Z karon no. Mao. Oo. Kung unsa lay sige kung uyabon nimo akong uyab sige okay lang. Amigohay gyapon ta. Which is wa ta kapulo kung unsa may good ba na siya or bad. Sa tinuod lang depende na lagi sa pagkaamigo. Onya kung ikumpara man gud nimo sa ato ang industriya, gamay man gud atong industriya. Sa tinuod lang sa una pa nanay walay pro code sa tinuod lang kung tan-aw nimo ang mga artista sa una naguyab-uyab sad sila. Wala lang nabalita kay di man kayo kuan karon sa social pero media. Kung kay baw lang ka kani nag-date sa kani unya magamigo day sila. Secret pa no? Oo. So, dili lang po na siya sa unang panahon. Hangtod ka, kumbaga dili lang po na sa karon sa unang panahon po din. Dili na, depende na lagi sa imong pagkaamiguhan o sa tinuod lang diri sa industriya na to. Gamay man gud atong mundo. So, malay gyud nimo malay nimo ba katudeng amigo nimo sila gyud ay nakadistince sa isa usag-usa niya gipigipugnan lang nimo tungod sa pagkabrokod-brokod. May mga good na lang ka, di ba? So, mauna siya ang isa sa mga topic ato nga brokod. O isa pa, kani, ikaw nga siyempre gwapo man jud ka nga pagkalalaki, no? Kanang, mo gini, kung asa imo, asa po niya kuha. Dili ba gwapo jud ka? Amina gyud ka. Kabalo ba ka nga gwapo ka? Kani pangutan, kabalo ka nga gwapo ka? I'm blessed. I'm blessed. Because magalit si mama si papa nimo kung masuko sila kung dili ka nga gwapo kay pag ana-ana kay gwapo jud biya ka. Kay gwapo jud ako papa, gwapa man ako mama. Correct. Ang combination gud nimo gwapo kaayo. So tungod kay gwapo ka para ba sa imuha? Naramdaman ba nimo nga daghan jud mga babae nga mo kandarapas kay mga pagmulakaw ka sa isa ka lugar tan-aw head turner jud ka kanang mga gupuhan na niya may honest lang ni. Di ta pwede ako kay kabalo jud ko wagi mo tan-aw sa kuha. Oo. Wow, uy. Guwapa ba yan? Humble lang ni si Kyle ba? Humble. Ha? Naka-feel po ba? Kayo pag may dili man ko. Ako na lang mo ingon. Tinuod gid na nga nagdagan jud mo tan-aw ka Kyle. Di lagi ko ganahan masulti og Oo, sa imong height magod. Sa imong kani di mo dato lisod po nga mo alsa kasi mo sarili nga bangko. Sa imong height magod Kyle. Pero kani magod akong pangutana para sa imuha kay kabulo mo ka nga syempre kanang kuan mo ka kanang cute, romantiko, gwapo ka. Unsa ba sa imong feeling pag musulod ba ka sa usa ka relasyon? Kailangan ba nimo mga feel good ka sa imong self? Confident ka sa imong self? Bago ka mosulod sa relasyon? Or dito ka sa kanang kailangan broken ko, kailangan ko mangitag babae para mabuo ko? Unsa man ka? Asa ka dito? Hindi, I always say this. Sa una pa, you have to love yourself in order to love someone else. May pinaka-importante. Kay, unsaon nimo pag-care sa babae kung di ka ka-care sa imong kuang galingon? That's very true. Dapat sa relasyon, dapat nakaka-space para sa imuha. Di ka ka-love sa ubang tao kung wa kay love para sa imong self. Para na ako. So, mo nang usa ka reason kung anong single naman gihapon ko karon sa tinuod na. Oo. Usa na ka reason kay di pa ako ka ingon na content na ko sa akong love sa akong self.
O daghan pa ko, I still want to know so much about myself pa. So, mo nang importante pa. Kilalanon na kung sa kuang galingon. Imong kaugalingon. Kuang galingon. Oo. Ihapag yung kanang kilala yung kaugalingon kay maka-proud si Kyle ba kay nasundan yun ako siya bata pa lang siya sa una mature na ganyan siya bata pa lang siya kabulo siya mo respeto sa mga katrabaho hangtod karon kinsa may gakuan ana si mo ga instill ana sa imong utak nga ani imong or innate yan gud sa imong sarili nga tarong na jud ka maghuna-huna. Akong mindset karon. O mindset nimo kanang the way ka magdala sa problem kinsa ang nagtudloan nabay nagtudlo sa imo or Feeling it's just you. Feeling lang good na ako at Demela ang nahitabo sa mga child star man gud ako matawag sa akong self man gud 11 man gud ko atong nag-the voice 11 man gud ko nag-the voice ang diri sa industriya kinahanglan mag-mature jud ka kay kung dili kaunon jud ka sa industriya either mo kaon ka or kaunon ka. That's very true. So mo nang gi-instill sa akong utok bata pa ko feeling na ako ang nag-instill sa akong self. Unya ang suporta siguro sa akong mama ug akong papa ang ilang pagdako sa ako ako ang values tanan nakuha nako sa ilaha. Feeling ako mo nang anghel si Bella mo nang at least makaingon ko, buutan naman gihapon ko. Oo, buutan ka, uy, Buutan mo buyag-buyag. And the way ka mo handle sa mga issues sa imuha diri sa show business, maayo kayo nimo pag-handle. So, ilabi na ka nang sa ganun, ka nang, tama gito imong giingon gayna ba nga ka nang dapat ready jud ka sa imong self, i-love gud nimo imong self, bago ka mo sulod sa usa ka relasyon kay luoy pud in tawon ang babaye. Oo, muna. Luoy mo pareho kung dili mo ready. Di ba? Ay, naihugot diri murag mo ang writer, murag na-experience na niya ba? Oo. So, ikaw pero ikaw unsa imuhang namatikdan sa imuhang kaugalingon nga dili na gyud nimo pwede ning i-touch imong kaugalingon kay ingani ka ma-in love. Unsa imong namatikdan na ba kay namatikdan sa imong sarili? Ako di ko pwede ani nga ingani ko kay nganuman grabe ko ma-in love sa babae pag ingani ko. Kaya ako, kunwari ako, dili ko pwede nga kanang sa relasyon mag-away-away, may kanang mag-away mi sa imong Kuya Jason nimo, mag-away-away mi. Pag mag-away mi mo, layo judayin ko. Unsay kung ikaw di nimo ganahan sa imong oo, sa imong kaugalingon. Sa imong Nga, kaugalingon. pag in love ka, o sa imong namatikda na, pansin nimo sa imong sarili. Pag in love ko, sa una, di ko ka ingon na karon na nani ka gihapon ko. Pero kung in love ko, muna, kalimtan ako ang kong galingon. Kung may love jud ko sa babae. Usa raman ka time na hitabo. So, okay para maggihapon ko. Nakabalik raman gihapon ko. Naaraman ko diri. Pero, ang nahitabo na sa ako grabe akong love sa iya nakalimot ko dapat na ako space para sa akong galingon. Maunang di na gyud nimo utruhon. Oo, mo ganinang naraw diri. Single ako. Hello. Kaila pa ba sa iya ha? Ambot. Ning taas man imong kilay, Kyle. Ambot. Uy, pero siyempre, kailan naman tanan siya. Di na nato na pangkutawan kay Kyle. Pero kana sigid siya. Kana, Siyempre, kailan di ay, mo ko nag-ingon kinsa. ay, sorry. Dili, kaingon mo ka na, ikaisa lang yung ka na broken hearted yun, taman-taman. Pero Pero giun sa to nimo pag-handle. Giun sa nimo pag-handle nga kana makaingong ka nga naging mature ka sa pag-handle adto nga broken hearted. Kay ang uban baya it's either ma-make baka or ma-broke. Ma-break din. Saan ako pa? Ma-break din. Kasara maghapon na siya. Ig-agaw ra gyapon sa si break o si broke. Saan ako pag-handle ato? Giun sila pag-handle kay gusto nung kumabalaan para ato ang mga kuan ni sense karon nga mga Gen Z. It's not the end of the world. Kay di ba ang uban dili di makaya kabulo ba kadita na to ingon pero ang uban di nila makaya depression. Abi ragon. Abi lang pero positive pa niya kaya ni. So na broken hearted man ko pero na in love ko sa akong trabaho. Mo nang ang muo siya ang good ang nahitabo. Dito nimo na appreciate imong work. Na-appreciate na ako, especially recently, sa tanan ako gibuhat karon. Akong love sa
pag-acting, Yes, pagkanta. Pero, mo siguro nahitabo. Na-in-love ko sa akong trabaho. Na-realize ko unsa pagka-bless sa ako, sa trabaho na akong gibuhat karon. Onya, nag-enjoy jud ko. I found, pero min akong ingon, first love na ko ang pagkanta, pero na-in-love ko sa pag-artista. Acting, Na pag-acting. oo. So, Pero na ako diya karon. mo to blessing in disguise daw di ay kay Kyle nga nahitabo nga to bisag broke ay ka bisag ganang sakit kay ito siyang puso. Nakita siya on the other side nga na in love kasi imong work. Usay magud kita mga bata pa tali na ako mag-work oy kasi mag-enjoy sa akong life. Dito to na basta appreciate ang atong work. So mo to'y nahitabo sa imuha. But then again, nakita gyud ako sa imuha nga you handle it well. Ano yung mag-proud yung kasi mo sarili kaya nga naman because you tarang obstacles nga nebot sa mga you handle it well. Maybe it's because of your parents siguro. Wow, English ako. Kay English mo si Kyle. Pero, Yudia. So, kita mo gud nako nga misag na broken-hearted ka. You still go along together pa rin sa imuhang broken-heartedan. You still go along gyapon sa iyaha and you care and you kuan gyapon sa iyaha, you care and you protect. Ang uban di na kaya pero ikaw you are very mature to handle that. Saying ko sa buhay karon, it is what is it. It is what is it. Because that is the best thing to do. Yeah. Live, forgive, and move on. Move forward. Yun na yung kailangan mong gawin sa buhay. Muna ang kinahanglan buhaton sa imong kinabuhi. Ayan. So, kabulog kita na nagtubod gud ka Kyle. Nagtubod parang talagang umaapaw taga kay Kyle ang forgiveness, love, and... Pero sa tanan na, Keep it up, sa tanan, dili kinahanglan na sa forgiveness sa tao. Forgiveness sa tanan na hitabo sa imong Yes, that's what kinabuhi. So, for example, ang nahitabo sa among pamilya, wala na lagi may mabuhat. So, kinahanglan mag-forgive and move on na lang may. Mao gani maging proud gani kay ko sa imuha sa inyong family because naagud mo forgiveness and moving on because at the end of the day life is short pa rin. We have to enjoy it kasi doon pa rin tayo papunta tanan. Dito gyapon ta padulong. So keep it up talaga Kyle. Yung ingana nimo nga core, ingana nga values nimo nga kung naa may mga sa obstacles or circumstances, you easily forgive and you easily love sa mga kuan. Ngano ingana Pero hindi mo ko na naka-perfect ba yan? Okay. But ang hirap gawin yan, dili ka perfect but you made it. Wala ganang pero ano nakatawa. Dili ba kay happy gid ko sa iyang. Di mo ko perfect ba ya? Naka-break man sad kog heart. Ay, naka-break man sad kog heart. Di man ko perfect pagdating sa mga relasyon. Nasad ko yung mga sa. Pero ang pagka-forgive ba ya? Di man ko na forgiving kaayo na tao sa tinuod lang pero tungod lagi sa atong trabaho karon gamay man gud atong mundo. Yes. Mo nang kinahanglan buhaton pero at the end of the day stay true to yourself. So mo nang I don't forget yourself. Mo nang pinaka-importante. Yes. Kay gamay lagi kay inyong kalibutan, pagamayon pag yun ninyo tungod sa inyong kalagot ug sa inyong kahiubos. So be free na lang. Oh, life is better smiling. Why? Kalami, better smiling with your separate teeth. So, kaya mo na. So, naana ta karon sa dakong problema, Kyle. Kaya kani mga... Ano man. Kani mga atong mga dakong problema, manggod. Mauni siya ang atong mga hubaro nato og ato ang ayuso nato ni siya. Itest kay ingon gusto ba niya. Best actor ba kay niya? Best actor ba kay niya? Maay kay niya mo acting. Karon itest nato ang pagka-actong. Tong acting niya. Karon kay naapotay ka nang naatay mga Gen Z nga mga dating terms nga ato ang bulhuton dinhi sa ato ang fishbowl. Fishbowl or bowl? Sa CR man yung bowl. Bowl. So, pag mubunot ka dira Kyle, basaw na to ato i-acting ko unsa bagyo di sa ato ang pagkasabot. Okay. Ikaw kasabot man ka na mo acting na ko sa imo, uban-uban na ko sa imo ha. Ayaw ko na kaya ko antira ko nimo. Zombieing. Zombieing? Usa man gyud ang zombieing? Explain sa daw sa ato acting. Tinuod lang di mo gud ko kay mawon sa zombieing. Giingnan kog zombieing daw ko sa akong mama sa una. Ay, siya. Ikaw ba mura kag nag zombieing? Dili, natala ang zombieing daw. Zombieing.
This happens after someone ghosts you. And then decides to start talking to you again like nothing ever happened. A coming back from the dead. Galing. So, ang mura ni siyag ka ng, murag second step na ni. Kaya ang first step, ang ghosting. Karon kay ghosting naman ka, sumbing, na mura ni siya ka ng ungo. Ni balik rin. Murag wala lang na hitabo. Oo. Pero naghilak-hilak na di ang babae. So, Saan pagka-acting, anak? ako ang zombie. Kaya murag mas zombie kong noun. So, gi-broken hearted ti ka. Nagkuan ta. Hala ka niya. Gi-broken hearted ti ka. Tapos pagka broken hearted na ko sa imo, haning balik ko sa imo ang murag wala lang yung nahitabo. Kasi makahilak tod ko Ayaw, kilak yung tawon kaya kasabaan ta sa imong mama in tawon. Oy. So, kunwari, nagkapi-kapi lang ka din ha. Okay. 1, 2, lights, camera, action. Hi, honey. How are you? Honey, you know what? There's a lot of happening in my life. You know what? I cannot have it. Honey, how are you? How's life? You're so cutie. Saan na itapusin mo ha? Anong magdugay na kay kanuwa? Kanang napandol magkuko. Honey, niya, pagkapandol na ko ba na amnesia daw ko. Ingon sa kong mama niya, paano siya, balik kita yung uyab dito, karon natin ka na huna-hunaan. Nakalimtan day ko niyo mo. Sorry kayo. Mugi itong kay kung matag diri ako kay ingon daw sila kanang nakalimot daw ko sa imo ha. Ingon na diyan. Sorry kayo honey. mura jud mga korek ko. Sorry kay honey. Hoy, mo gyud ay nang zombieing no. Palakpakan to si Kyle. Hoy, kamangtas po dai sa. Di mo ko seryoso ani. Di ka seryoso si Kyle. Sorry jud kay wala jud kay like eksena ani imo rin tawon ko ante. Hoy, kamangtas imong katawa Kyle. Uy, mura min tawon. Imong katawa ba kay mura kag nang hinukuan. Next na tabi. Next na. Di na to ni acting. Uy, ato na nang niikuan. Uy. I-explain na lang nila. Ang ganda ba ng acting? O sige, acting na natin. Okay, ang sama ni. Soft lunch. Kabalo ka ng soft lunch. Panood to daw na. Diyan na. Gusto mo soft lunch? Ikaw na. Kabalo na ka na. Soft lunch ka lang. Mag-post ra ka ha. O murag kamot, mag-post kag kamot na hawak mo kamot. Pero soft lunch kay di pagyapon kay bawo kung sa nang imong kuyog pero kay bawo sila na kay kuyog. Murag ginana, di ba? The subtle reveal that you're in a The subtle reveal that you're in a relationship by sharing slightly obscured photos of your partner. O magbuhat tag sige. Ikaw ang mukan sa kuamukan. Magbuhat tag unsa akong pagka-acting ana, magbuhat na lang tag soft lunch. Sige, maghimuhat tag soft lunch. Magbuhat tag soft lunch ito. Unsaon ko nimo pag soft lunch pero pakita na to sa mga tao. Sige daw be ko akong naong ipa-soft lunch. Kamot di ba be? Okay. Yan. Okay. Ako. Naka-perfect ko. Naka-perfect. Huy, darang so... Ay, mo unang soft lunch. So, parang hindi nakita... Sabi. Abi, si mo uyab nung picturean na day kaniya, no? Soft lunch. Hindi naman soft hard naman eh. Kapastos ni Show the world. This is hard lunch. Hard naman eh. Anay uban mga soft lunch kanang ilong lang no kanang anak lang Kyle, anak lang siguro Kyle. Anak na niya. Uy, nabito anak lang. I love you. Di ba anak? Mata-mata ra niya. Di ba nagsuray sige na yang kuan soft lunch. Surprise. So mo gini mga soft. Na ba kayo na soft lunch? Wala ay. Wala. Wala naman. Wala po siya. Wala. Di pa lagi sa masod sa relasyon. Na hard lunch lang to nimo. Sobra pa. Basta di mo kay baw ba mo? Nag-ingon ba ko? Buo na ang misteryo. Okay, next. Mura magdagan, no? Magdagan kayo, uy. Kani mo mga Gen Z, last na nino. Kani mga Gen Z, ano sa na? DTR. Define the relationship. DTR, nga ba ako? DTI. DTI representative. So, DTR, define, o sa man, kabalo ka na. Department of Tourism. Department of Tourism, naman na siya. DOTC. Napil naman yung tourism dali. Ano yung define the act of defining a relationship or the moment when one is asked to do so? So kuan. Mura ganiya. Mura tag MU. okay. O niya, mas ganahan na
Mas ganahan ako Ikaw, nga babae. mas ganahan na ka na mag-uyab na ta. Tapos ikaw dili ka. Okay. Unya, mangutana unta ka na, nako. Oo. Pero dili da ika. Naramdaman ako na di man siya. Oo, mga ganahan. Bisaya. Okay. Okay, Lights, okay. camera, action! Oh, kapi na sa... Kananghan, kanang, gusto na ko mabalanhan ba? Ano man? Kung bugnaw ba ang tubig? Sakto naman. Gwapa ba kuhan? Kayo. Han, kanang nangutana akong mama ba kung pwede na ba daw ta kanang muadto sa akong side sa akong lola. Hindi mo lola mo, anto ta? O okay kanang gusto uyab ba ta, Han? Unya. Han, di lagi nabu. Kagwapa, oy. Kagwapa ni mo. Ha? Lahi akong pangutana, lahi ang tubag. Han, kita ba? Gusto na ko nga kanang makuha na gid ba nga uyab na gid ta ba? Pwede ba ma? Uyab. Hindi ko kaon sa to. Nabungol naman ka, ha? Han, ako... Chappy, ba mo na chappy naman. Ang DTR. Uy, kaluoy po din taon sa babae, uy. Gi-chappy. Pero palakpak ka na to si Kyle, the best. Palakpak niya po. Uy, di gyapon ko ma, di gyapon makayo ni Kyle akong naong gid uy. Di gid mi pwede pwede mag-eksena ba? Paborito mo guna ko yung mga ako. Ay, naku, pag-ilam dira Kyle uy. Buang pagumangko na nako ni si Kyle. Uy, kabulo mo si Kyle, di gud ta pwede mag-acting Kyle. Kaya kung makita ta mag-ana ning makatawa ka, makasabata Buhat sa pag director. Bisaya na movie dapat pagkahuman na ning kuha nan one, i-manifest na ni nato daan. Bisaya, ikaw kalabtim nimo si Maymay nya ako auntie ko nimo. Nya kani si Kim Cho pod ka ng ate nimo. Onya ang mama ni Maymay si Tita Ibiang. Oo, mama ni mama niya ako auntie. Igsuon ako si Ate Sylvia O akong best friend si JK. Oo. Dili basig di mo Nakabuhat namin casting, kinsa mag-produce. Mag-produce na lang ang kulang dira sa mga taga Cebu. Kinsa may ma-produce ani. Pero ang problema ani Kyle, basig di mo sugot si Ate Sylvia nga igsuon ako siya. Mas mo sugot pa si Alora. So, ang palakpakan pasalamatan nato si Kyle pero wa pa ta nahuman ha. Ning gusto na gid ako pasalamatan si Kyle. Kay siyempre kuan mo ko kanang sa tawag kanang grateful ko ba kay Kyle. Grateful man sad ko na ako diri. Kyle, gamay na lang yung kay ni Kyle. Nata karon sa tuang Kuani Sends. Oh. Kay ang atuang mga Kuani Sends, ako silang gipangutana sa mga gusto nilang ipapangutana sa imuha. Karon mag-Kuani Send sila og mga comment para ato apod silang i-shout out og ato apod silang tubagon sa ilang mga pangutana. Okay. Og karon na anang ilahang og Mayu, karon kaseto. Og karon na anang ato ang first nga pangutana. Ako ang mangutana, ikaw mo tubag. Tawaan ako libuhat. Char lang ni. So kani man tong utang baga guni sila Kyle ha kay Okay. mag-effort ba ni sa dahan kasi pangutana. Tulo lang ang na-approve. Effort ba ni Kani. Pasensya na katulo lang ang approve sa DTI representative ha next time na lang. Kani from Julia G. Gaka-pressure ko kay ako na lang ata ang walay love life sa among magbarkada. Pero di sad ko kabalog first move para makauyab. Char. Unsaon man ang inyong maingon. From Julia Jane Yamot from Cagayan de Oro. Oy! Hi Julia Jane. Hello Julia Jane. Unsaya? Babae manggod siya niya. Wala nga namang siya una manguyab. Mausad. Pero ayaw pag pressure uy. Maski tanan ni mong amigo na uyab mo, hindi man importante na sa imong time. Everyone has their own time and you cannot be in a hurry for love. Ayaw pagdali-dali sa imong pagigugma. Kay pag nagdali-dali ka, mas dili mo Mas dili yun. Basig pilit lang nga relasyon ang abot. Wow. So, please, basig daig, pero napay pangutana, basig kita daig Kyle ang magkuan, dayon. Basin pag adto nga ko sa Cagayan de Oro. Okay, kilig ni si Julia ba? Ayan, Julia ha, basi daw. So, ayaw pagdali-dali daw ingon si Kyle. Nasad sa'y pangutanon sa pagka first move sa tinuo lang. Kung bisag babae ka, Akong babae ko. gusto mo pag first move. Ambot, di ko kay baw. Kaya ang lalaki manggod ang first move yun. Lagi. Ang mga babae ang luoy. Pero ang problema maguna ko, di man ko kay pang mag-first move sad. sa lalaki, Sa bisag tinuod lalaki ka. lang. Oo. Adi Sa na ka- tinuod lang, dili.
nindot akong pagka first move. Di na kakinahanglan mo first move kaysa kagwapo nimo, second move ka diretso. Aprobado din ka sa lipad. Ay, sorry. Di ba ka na mga Gen Z, second step na ka. Okay. Swipe right. Swipe na ka. Ay, first move. Kanim, ikaduhang pangutana, from XXZM, gusto may pangalan na ba siya? Tagaan pa ba na kog chance ang tawo nga ikapila naghatag og red flags nga sign sa akoa? From Ilex Zamora of Dumaguete City! Ilex Zamora! Dumaguete, mayong buntag. May buntag. Mga dato ba yung taga Dumaguete, di ba? Oo, baya. Hi, Ilex. Dumaguete karon oy. Sorry, nagchika-chika rami dire. Ang pangutana niya, Unsa daga ba doon yung chance ang ikapila naghatag og red flags? mo ingon unta ko di, pero ako problema may hilig man sad ko sa mga red flag na tao. So naran na nimo matry nimo basin ganahan kag spicy. Basin ganahan kag anghang na sa imong buhay. Correct. Di mo pud mapangutan na kay Kyle kay imo mo nang kinabuhi. Oo, naran na sa imuha, pero kung ako sa imuha, well, obviously we stay away from red flags as much as possible, mo nang importante, pero para sa ako asa ka mag-grow siguro. I-try lang gud. Basin di ba ya? Basin di. Kung baga experience is the best teacher naman. So maray nimo kana imong experience sa imong red flags sa next imong karelasyon blue flags na pwede mo makuha. So red flags na blue flags. Usa mo ko na mga flags magudoy. So Ilex ha, sa ingon sa imo ni Kyle nga kanang dili jud ka pwede nga mo tolerate sa red flags. Pero gitagaan po kag chance ni Kyle na naara na nimo. Naalang sa imo ha. Koy kay nagdugay man ka din na basig mo og imong gusto ni mas spice. So karon sa tong next na to nga sender, Mary Grace Lagos. Ay, charing amigo na ko to. Na ako'y naibgan unya wa pa sa akong lista. Wa pa sa akong lista. Lalaki ni siya Kyle. Ang mamahimong boyfriend ko niya. Kay ganahan ko mag-focus sa ako ang pagtuon, pag-eskwela. Is it possible nga magdayon me in the future? PS ha, kabalumi nga naami feeling sa usag-usa. From J ng Alegria, Cebu. Alegria? Taga dito ka? Dito man sad ko. Basig ikaw ni. Basin ako na nagsuot na. Si Jay from Alegria, Cebu. Hi, Jay. Hello, Jay. Kita ta pagbalik na ko diya. Hala ka diya. Para na ako manggod. Ako sa focus manggod ko sa akong trabaho mo nang pansan ko nag-uyab karon. Naara na sa inyo ha. Unta mintras wa pa mo yung relasyon, wa pa man sad mo gibuhat na morag relasyon. Kay mo nang makasira sa inyo sa kadugayon sa in the future. So, kung ako sa imo as much as possible, try na wala mo buhaton that would ruin your future. Pero, baka ingon ko, usahay, sa kasigin mo maghuat, kay abi nimo di ka ready. Pag humana na, di jud mo dayon. Dili mo dayon ang relasyon. Dili gud ay mo para sa usa. Pero you know, it is what it is. Mo nang di na to ma usbon. We can't change what already happened. So, pero nahara na sa imo ha. Nahitabo man sad na ako. Naghuwat ko kaya bin ako di pa ko ready. Sa kasigin akong huwat na wa di ang tao. Hala. Tanawa ha o tanawa Jay. So, naarag yun daw na sa imo ha, Jay. Ayaw pa problema kasi Kyle. Kiwa siya. Naarag na sa imo, God. Naalang na sa imo. Kay, basig, kung focus nyo kasi mo school, pag-focus sa imo school. Focus. Unsay priority ni mo karon? Mo nang imong hunahunahon. Ayaw sa hunahuna. Kaya kung hunahuna ni mo sa madiskaril imong focus. Karon kung siya, yun, siya. Para mahuman. Kay basipog ka ng pag-abot sa panahon, pagbalik ni mo siya, wala na dahil siya. Nana siya ilain. So, Jay, unta na tubag na mo yung pangutana, Jay. Palakpakan nato ang ato ang Kuan ni Sense advisor nga si Kyle.
Salamat kaayo Kyle kay imo gid ming gitagaan og chance nga matagaan nimo og advice ang ato ang mga kuan ni sense Hala. og mga pagtulunan nga gikan sa imo mga Pero experience. di man ko perfect ha. Ayaw pag sunod sa ako sa akong uban gisulti. Di man No. ko perfect. Kyle, very humble ka lang and alam namin na you are a very good person Oh, and a role model to our Gen Zs. Karon mga kuanisens, sa mga kuanisens nato din na ang gusto i-shout out namo sila o gusto matubag ang inyong mga pangutana dinhi sa kuan on one. Appeal na mo sa mo ang mga kuanisens. Ako na siyang i-post sa ako ang mga social media accounts sa Melason Official, sa Mr. Miss Francisco sa Instagram o sa Facebook Melay at saka sa Melason. Dito mi mamili og mga pangutana nga amo ang tubagon sa inyong mga gusto ninyo nga mga celebrity nga mga bisdak. So, gusto niyo shout out pag-send na sa Kuanisens. Ayan, okay? Daghang salamat kaayo pero natakaroon sa tong ultimate yaw-yaw. Ang atong ultimate yaw-yaw manggod Kyle, mauni siya, di ba pag si mama na to magyaw-yaw, abi na to negative ang yang ginayaw-yaw. O sa man kada usa ko nagapunit na nako kwarta dinhi Sige, iwan ni mama sa ako. Sige, nakagyaw-yaw. Oo, di ba? Pero katong yaw-yaw na atay makuha nga mga leksyon. Okay. So nata karon sa atong ultimate, unsa ang imong ultimate yaw-yaw sa ato ang gidiscuss karon adlaw? What? Unsay pinaka akong nakuha? Oo, nakuha gid nimo nga learning. Kay akong nakuha gid sa imo ha, Kyle, no, yung pagiging open-minded nimo. Sa imuhang edad nga ing ana kanang you are very open to all circumstances, to all things na that's life. Sabi mo nga, it is what it is. So, di na to pwede i-force ang mga bagay nga di gid na to kaya sa to ang power. Because si God lang ang nakabalo sa Dili tanan. para sa imo, dili para sa imo. Yes. So, accept it and let go. Because let God naman ang makabalo kung unsa ang para sa imuha. And mo na to nakita kay Kyle. Ang iyahang pagiging open-minded at Pero your future is always in your hands. Sad, ha? Ayaw pagkalimot na walay mahintabo kung wakay buhaton. yes. So, imuha mo na siya imuhang na kuan. Ultimate Yeah, yaw. we copy-paste na lang akong gisulti niya. At saka that's from you. That's from you. Tama. Your future is in your own hands. Kung di ka mahigda lang Dili kanina. para sa imuha, dili para sa imuha. Pero, buhaton ni mong tanan para maabot ni mo yung mga pangarap. Ayan. Lakukan na to si Kyle. Thank you so much once again, Kyle. Iso pinakalas na lang, Kyle. Unsa imong pinaka-favorite nga Bisaya nga word nga pwede na itong itudlo sa tuong mga kuanisens nga Tagalog? Kasing-kasing. Muna. Kasing-kasing. Ay, sa Tagalog is? Heart. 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 So, pag naakay ka ng busok, busilak na kasing-kasing, Busilak na kasing-kasing. busilak is Tagalog ba na siya? Kanang nakay kasing-kasing nga buutan nga kasing-kasing. Muuna ang naa sa imo. Wow. Dagang salamat kasing-kasing ni Kyle. Thank you, kayo. Og mao ni sa mga gamay ra gyud kini sa Kyle. Yes! Pasensya na Kyle. Gamay ra kini sa nga token akong gihaponing naw. Walay problema. Pulaw kay na kung naong trabaho na wadang pag-isa kang ipon. Once again, salamat kayo, Kyle. The golden son ng Cebu and a promising actor. Thank you kay Kyle Itchari. Dagang salamat sa tanang managatan-aw in tawon, sa tanang gapaminaw, adlaw-adlaw nga gihimo daw ni siyang atong kuan on one gihimo nilang stress reliever. Shout out sa inyo tanan. God bless you all. Og see you na po sa next atong episode diri sa Kuan on One!